Inahay. Hi! Libuyo ini. Ina mga unta. Mga unta. Ina mga emig numero. Mga numero. Ina mga emig numero. Ina mga emig numero sweltres kay among isudan. Mga lamig numero. Oh. Surprise Okay. kay among isudan. Ina ko makadaog may amoy palit sudan. Ingna. Kay makadaog ni amoy palit og sudan kaning kuan 885. 885. Kapagi sila. Ha? 885 pud inyo. Kuan 66. Ina mga unta. Mga unta tanan. Bye-bye. Direra, asa man ka? Dito sa. Balik ka na niya. Ayaw sa pulungan. Direra. Kuya bungat yan ha. Asa dayo mo? Day! Day ka!